Tapas mo ni mo na piting gamaya mo nagbulig na. Grabe pilar kabulig mo na sa ginga. Murag upat ra kabulig di gina. Upat lumi kabuk na pre. Kaya ato rang kuno nya. Ato rang ano lupakon. Lami kay lupakon na ba? Ya. Yay, gwapo mo magkahoy kinaras daplis dalan. Ha. Kaya haya. Nasa may butang na? Sabi. Himo mi mansyon mga idol. Mansyon. Buat tag mansyon na kahoy ram na. Ah, muna. Muna ito nagpugas sila. Oh. Pakyaw ninyo? Oh. Sila? Sila? 2,000? 2,000? Ah, 2,000? Nya humana? Mana? Ay, karon na mo nasugod? Dapon. Ay, haya piti na mong 2,000 di ay. Ah, dapon pa mo sugod. Pero duwa ra mo? Duwa ra may. Nakihaya. Aja mo padak ini mo Jimmy no? Ha? Labot ba ni diaryo? Ah, tubig na. Tubig? Ah? Apa bukid pa mo? Gitiwas ra ninyo? Oh. Timing kayo ba nag-ulan gabi? Basig na pa boy pugsanan, ingnapon mo kay para makauban mo ba? Ha? Usap ni. Oh. Salamat. Sa akin pre. Tapos kaya atong bligyan tos blingki. Merkulis biaron. Taburon. Paring lotion eh. Ha? Paring lotion. Ay mas maayo gina pag-abot niya kay di na siya maghago. Para pag-abot niya di na siya maghago. Sina? Asa naman buka? Kapuyag sunod-sunod si mo oy. Asa na po yung sige tulo-tulo? Asa na akara na puro? Hala pagkalamian oy. Atulo ka buk pre. Isa. Nato isa duha. Napa isa o, tulo. Pagkalami ara ba na yung hinugi, hapit ang hinog pre. Habal na ba? Ho, taon. Ya, sa mga kuha na guna to kay basig maunahan patang parilusyon eh. Wala na, sige pa. Di na ba? Wala. Kahoy ba nang imong ipangtapas yung dilim na to ng puslan, kaniyo ay makakahon taniyon. Sige na ba? Karunong paano eh. Dili ka niya ako, ba akong tapasan eh. Bahala ka niya, diri ko.